Tuwa sa ilang silis mama nimo? Nagduwa og binggo? Opa, dito man mo ganina. Ansa dito mo? Ko ganina. Ako ba dito Oh, ko? ikaw dito ka. Oh, unya. Unya, daugan man gani si mama? Daugan. Oh, sige sa binggo. Uy, hinduta god. Ayo, ug limpyo naman sa dining bay. Nya nakaluto na sa jagkanon. Ug sudan na lang day kuha nga ni Deo, may gilutong sudan. Bitaw. Okay, niya man sa kuida nga litson manok. Yay. Kaon na laguna na ka. Apaso na ko sa mama ni mo sa ilan ni ng sili. Tuwa man kailan ng sili. Tuwa. Okay. Hangre ba to? Sili. Una lang kaon dia, Junior. Sa letrang N, katapusang numero sa kalendaryo, 31. Ay, sos! Tadon sa mga waiting dali ay. Ay, ako, tapsingin sa da. Ay, naman kong waiting, ay, 31 pa. Padayon og bula. Oyog. Okay. Lagi. Ulabyo. Ay, 45. Ay, Uy, ala. Sa letrang B, utog. Ay, si Otog, ay, Selen. Utog, good. Utog sa ato pa numero 1. Numero 1, di ay. Ay, grabe ang aso. Siya magi-konoy, sige kabinggo. Deson! Ay! Ay, hala, ang bana ni Musod ay, natadong din Ay, kachut lang ha, andan sa ko ha. Ay, nanakong bana. Nanang bana ni Aswen, ang bana niya nga dako og bunal. Shh, ikaw ba? Yan na ibaw mang kaday. Ang kita man kuusan niya, usa ka adlaw, nga nangihis siya sa punuan sa saging. Dako kay bunal si Daniel, lami kay gunitan. Sali. Garong nabusog na tanay. Tanas kwarto na. Lami na kayong ana-ana. Sige, pero sa di pa tamanod sa kwarto, Hmm. may ipangutana una ko nimo. Ansam na? Nakakita din na Sally sa imo, ha? Ha? Ang butoy. Uwasa ko may ibaw. Kitaan ko no kaniya, oy. Nangihi ka kilos punuan sa saging. Ha? Ug nakadaig man gani siya sa kadako ng imo. Maudi? Maudi nga nagsigi siya tutok na ako di. Gusto tingaling mo tilaw sa kuway. Ayaw anak dong. Ha? Kana ang ayaw yung buhata, Daniel. Kung dili ka gusto nga makapatay kong tao dong. Dayason. Kaluya gud ni mugnaw nga ni Anis bay ason. Ay, lagi gibirahan kong Daniel o kalima, oy. Luya ko, pamaulan pang baba ko. Gadog ipabaulan man imong baba. Unsa bang pamaulan oy? Unsa gi pamaulan, ang babas ibabaw o ang babas ubos? Pwede both. Na, aduhag yun na. Oo, oy. Baba na ko sa ibabaw o sa ubos. Ay, perte man gid sad ma, oy. Akong gisungalong ang iyo, ha. Itakbaw na ko siya og maayo aron dili na siya mga bit. Ha? Kay ngano di ay? Nagduda ka sa imong bana nga may kabit siya, ha? Ason? Mawa siya kabit. Pero danay babae nga nagtuo ko nga gusto siya nga mutilaw sa kumbana. May babae nga gustong mutilaw sa imong bana? Kinsa mang bayhana, ha? Kinsa? Si Sally. Ako na sang amika. Ay, unsa? Tinur ka? Gusto mo na sili ni mo? Peda. Lagi bay. Kasabot ko nga, naibog na ko ng bayana na. Nya. Nakakita sa kuno siya sa akong bunal bay nga. Sa diyang nangihikos puno ang saging. Uy, baya, ano? Ha? Bida. Mao tingali kita na, aw naibog na ni mo, kita na sa imuha nga murag labod-labod. Mao lagi. Kita ka na labod-labod. Dagko na gagmay. Dagko nga, murag gamay. Ang ugat sa imo ba, murag labod. Naunsa ba ka? Ugat pagilin ha? Murag ugat labod. pa na. Oh. Biya de kadako ana de. Pero bay, sabi no way no, ato lang di ba? Ano man? Nakabantay sa kuha ng sili bay. Lami yun siya ng bayana. Lami ba? Lami bitaw. Oo, mura og. Buwag naman tingali Ay, sa oo, siyuyap. dugay nga buwag siyang uyab taon. Og, abi, kudung mo kung tabi nga gibuwagan silin sa ang iyang uyab, gibuwagan niya kay kuno, tagamaya, kuno bunal, eh. Nako. Aw, kining ako asad noon kung maigo sa ini, kulis maot na ang anak niya eh. Lagi, kay tanaw ko na imuha, gitatakan ko na ni mong ilmo, di ba? Elbo.
Elmo. Elmo. Oh, pero ang ini supay. gahi ana El Filibusterismo. Naku. Forbida, no? Luha-luha, yung mata ng siling binggur si mo, eh. Ayaw, sabi ito gaya ni mo. Birahin na, Daniel! Ayaw ha? Ayaw ginagbuhata, Daniel. Tanor ba na ako anang imong asawa? Mupatay ginagtao. Di bitaw na ako nabuhaton pa. Ay da, istorya lang ko nang ako agod. O, naibog, istorya na ako ba nga naibog kong sili. Niya ako, mura pag ko ganahan mo tilaw niya. Nanaragod, istorya ba? Ang imong ijir-jir ni Shelly, no, Shelly, ha? Okay. Adto na lang sa ato na buhata sa imong asawa. Kay, moor ng lamia, eh. Sa ka ba Moor? na bagoy lumang babag? Sa ka Pero ba? ikaw lagi pa, be. Sa buhay pa to si aning mama. Hmm? Naugtas mo lagi to siya ni mo sa imong kababaero lagi. Ha? Bitaw. Ang kunon ko na nga, babaydur ko kanya itong buhay pas mama mo. Tirador kay ka. Pero, di yun tumayo ang gibuhat na ko, eh. Mo ba? Tumayo. Mao nga karon, naminyo na ko ugusap, eh. Wa na yung kumamabay. Nabinakin ko, bitaw dituan na. Nabinutan ako taon. Binuutan ka. O tingali. Di na mugay ng imuha. Mao nang nagbinuutan ka. Mao na, mulang. Patay na yung taon ni ako, do. Daan ko pa. Patay na kita nga ako. Wa Wa na. na. Patay na, Daniel. Mao nga, manambang na lang ko tao sa mga lalaki nga minyo nga dili mamabay in taon. Basta mao na to. Mao to, ha? Ayaw gyud in taon. Ayaw gyud pag-jirzir og laing babae. Aron dili makapatay og tao ang imong asawa. Ang imo ding asawang imong gipangita dong Daniel. Uday sili, nakabantay ka sa akong asawa? Kung Ato asa as siya? amo oy nagbinggo. Amo ba? Tuwa na sa day sa inyo day, nagbinggo. O nagpalit man kog baraha sa binggo. Akong gipakalasan ang akong binggohan. Tanasbay na. Tuwa ditong imong asawa. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Karoon po ko kabantay da. Daniel, Tug sa buong Stoy! bayan na. tanadayon sa bay. Ante, klaro kayo. Tana ba? Tuwa dito imong asawa. Tanadayon na. Oh, Asa man ang... uy, nganin, magkakusog ka ng ka ba? Sili, uy, kalit magkakusog pang haw, uy. Asa man ako sawa? Huwag malagi din sa inyo, lagi mingaw, malagi din. giilad romantika. Ano siya din eh. Usa? Uy, Hala, adi, kapagal. Napag-id gid sa kong puso. Nga naman ning imo ni strong man ni. Uy, sige, Kana sa sige. kong kwarto pustan mang ni strong. Natalidayon, Daniel. Ayaw niya napitas ako doon kay X. Agumon ko na ako. Ayaw. What? Lambi. Tiribi. Agay! Hinay, Hindi naman Daniel. Hindi na kayo. Kalami. Daniel. Kalami ang Ibilan ang doon mo kapaa. Kasi Mas basi nagamikan, Daniel. may nitabo ginamon ni Silly atong higayon na. Naglisod siya bangon human ko siya mabirahe katulo eh. Sulirap gumata. O guman sa nitabo, naglikay na ko niya eh. Kaya wak ko'y plano nga mubiya ko sa akong asawa. Tungod kay mahal kay na akong asawa. Kusa di ko makahimo sa pagbiya niya. O kito mga kasama, ang kaagi ni Daniel, dinhining tulumanon. What's the style? Mahal ko nga akong asawa is style.